Ang chinilas may akong punit daw tigbas gid akong taman. Yawa kayo. Sugod sa among panag-uban, wala jud ko nag-ingon nga nagbinuang ko sa iyaha. Kay diri ang akong gibati sa iyaha. Mao to nga maskin pagdaghan kay customer mangayog number sa ako kay ingana, never jud ko naghatag kay di ko gusto nga magkagubot mi. Unya dadto nga time 2017 nakasala siya sa ako. Amiga pa jud nako ang bai. Unya dadto nga time lagi kay uso pa man ang ginadili. Sa hapon pa lang dana hugaya na namong away. Sinumbaga jud mi ato. Nya ako lagi kay pila ray akong kusog. Nya gibudiga jud kog maayo niya. Nya diri nalagom-laguman gutong ako adiri. Unya diri pud sa kuan laglagom gud ang ako adiri. Unya ang ako dadto nga time ang akong gibunal sa iya ha bangko. Unya nakakuha man kog kahoy dito sa kuan kanang sa lutuanan. Mao to akong gibunal pud sa iya ha kay hugayan na namo gubot kay mi dadto time ma. Mao to nga pagkahapon naglaag ko dito sa akong friend na bai ato sa video kihan nya share kunuhay ko kay mao lagi na friend lagi giisip ni mong friend kay abi nimo masumbungan sa problema, masumbungan kung unsay mga panghitabo. Ginoo ko day unayon ra man day ka. Ni apas dayon akong partner suko kaayo. Kay ngano kuno asa kuno ko painguna. Mao to nga gikuha nako ang yawi, daw naglakaw ko. Nya wa ko magdahom nga mupuli day siya dato sa akong lingkod-lingkuran. O nagpabilin siya. Nya kay gikan malagi kog duty dadto kapoy kaayo. Mao tong human akog kaon, wala pa man jud siya, nagkatulog-katulog ko. Nya nag-abot ang pila ka oras nakatulog jud ko. Pagmata nako kay alauna naman sa kadlawon. Di wala pa siya. Pagtanaw nako wala pa siya. Di niadto ko sa kuan. Niadto ko dito sa givideo kihan. Sarado na pod. Nya kay gindulman man lagi dito sa merkado akong giadto. Wala pod siya. Di natingan ako ug asa siya. Kay ang ako man adto responsibilidad pud to nako. Kay tuwa man siya sa ako nakig-uban man siya sa kuha. Nabalaka pud ko ato nga time kay ang ako man nga kung kinaunsa ako ang ma-blame sa iyang family, sa iyang mga uyuan. Mao to nga hugayan akong pangita. Nya dito tuyok-tuyok nako dito sa gym. Nya pag abot dito sa likod sa gym na ako'y nakita nga laki naghakot sa balas. Nya alauna mag alas 2 na. Nya ang kato na bai akong friend ilado to siya. Nya mao to nga pagpangutanan ako sa iya ha. Pagpangutanan ako sa iya, kuya nakaila ba ka ni ani ana? Nakaila kuno. Naay kauban laki taason. O di nasantop na sa akong hunahuna. Di mao to nga nangutana ko og asa ilang balay, asa dapit agion, na ana. Nya kay uso pa man lagi dadto ang ginadili. Mao tong sipok na pud akong ulo kay hunahuna nako. Yawa, bantagid mo na ako karon. Mao to nga human ingon ni kuya, ako din gisubay ang agianan. Nya pag abot nako dito sa ila nay mga tambay sa gawas. Nya nangutana din ko og asa siya ang bai. Nya gisultihan ko nila nga naa sa pilmerong kwarto. Nya mao to nga diretso ko. Pagtanaw nako sa pultahan kay naaman ang chinilas. Di naghuot og maayo akong paminaw. Nakaingon ko nga naadyo diri, mao tong gituktok nako. Day. Pagawasa sa akong partner. Pagawasa. Ingon pa siya. Ugma na day. Ugma na tag istorya. Ingon nga pagawasa sa kadyot, pagawasa. Kay nalang ko istorya niya. Siya nga, dili siya mo gawas day. Ugma na kuno, ugma na magistorya. Mao to nga naghuot jud maayo akong dugan, hunahuna nako. Yawa mo. Yun mo yung mga batasan. Putang ina, amiga pataw niya giunay ra nimo kulira. Makaingon jud ko dana. Motong gawas ko uli ko. Daw didto ko sa boarding house naghilaka kog maayo didto.
Nakaingon ko sa akong kagalingon, hugay na akong antos pila ka tuig, maskin pag mga customer, mga number, dili ko muhatag kay tungod sa nagamping ko nga di ko makasala. Unya, ingana ra di ay kasayon. Ingana ra kasayon. Mao to nga hugagin akong hilak. Nya, pagtan-aw na ko sa akong mga gamit, dagan kaayo na di na ako madala kausara kay ang plano na sa nako dadto muuli na dayon ko sa Mindanao kay biyaan ako siya. Nya, ang akong gikuan, tawagan ako ang baji na dili makontak. Nya gitiksan ako inko nga imuha na wa na ko nang inanglan dana. Buhian na ha, kay gitarong di na ako pagdala. Buhian na, gipakaon ko nag-insakto. Buhian na, imo na siya. Mao tong giignan ako ang baji dana. Mao to nga hugaya gina akong hilak dadto nga time, hugaya na akong hilak unya. Namutos na ko sa mga gamit kay gusto na sa nako nga muuli, mubiya nako kay biyaan na nako siya. Ginugo kay di man ako madala tanan kay isahon, di man ako madala kay kumpleto man pugkog mga gamit. Mao to nga hugay na akong hilak. Alas 2, nag-alas 3, nag-alas 4, hugay na akong hilak. Alas 5 na, nagkugiot ang gate. Nya karon, akong hunahuna, inko nga nagsulod na. Karon ka lang, sulod na ka ha. Tigbason, tigkakaron. Mao to nga gikuha na ko ang sundang dito sa abuhan. Pagkuha na ko sa sundang, giputos din ako sa kuan. Newspaper. O kay ang hunahuna na ko, kinuo ko, mahibawan ko nagdadalag sundang. Di, may nang putuson sa newspaper. Motong giputos na ko newspaper. Nya, hinay-hinay din ko, silip. Siyaman. Mauto nga, paggawas na ko, hinay-hinay pa jud ko, kay nagtalikod, kay gisira ang gate. Sa akong wagyo ko kagwanta, ni Shargit ko, kuliraha ka, mapatay, tingin ka, yawa ka. Mauto nga nag-inganak ko, di, pag inganan ako, dagan siya, diretso buka sa gate, diretso abli sa gate, nya, dagan din siya, di, gukod mi. Ikaw nga, matigbasan, nagkakaroon na. Hinay-hinay akong tingog kay kadlawang dako, kinuo ko. Mauto nga, karon lang, patyon tagig ka. Bantay ka na akong karon. Mauto nga, nanggigil di kong maayam niya. Butong dagan siya, nya. Balik ko sa boarding house. Nagbalik ko sa boarding house, nya. Pamutos kaya ang ako lagi plano nga mulakaw, mulayas na ko. Kay biyaan na nako siya. Mauto nga, hayag na. Di, ag-alingaot gid akong ginawa kay gusto gid ako siya matigbasan or maunsa diha. Unya kato adlaw, jutihon pa jud to nako. Mautong nagsipok og maayo akong ulo kay hunahuna nako karon ka lang, bantay ka gid nako karon. Mauto nga nag-adto ko sa tindahan. Nya pag adto na ko sa tindahan kay tuwa man di siya dito sa likod. Kay ang chinilas nagimaw man. Di, pag gimaw sa chinilas, hunahuna nako di naagid siya. Paglipot na ako, giana na nako ang sundang. Nya nag-ana man siya, di nakita niya. Pag ana niya, nga na ako, nag-ana, di nakurat siya, di lukso siya, dagan siya. Nya, pag dagan niya ang chinas na bilin man, mauto nga ang chinilas, sida akong gikuha, gipahimungtan, gitigbas-tigbas, gina ko ang chinilas. Yawa ka, patyon tagi ka karon, patyon tagi ka. Nagingana di ko sa iya, kay ang chinilas, nagitas-gitas, naputol-putol. Nya, mga tindira datong kuan, bikiri, natingala, kay, ngano kuno to kay, maayo-ayo gid akong tigbas ang chinilas, kay, nanggigil di ko maayo sa kahuot sa kong dugan, nga wa di ko kagwanta nga, sulod sa pila ka tuig ha, niya hugay na kong inamping, adi ko makasala, nya karon ikaw nakasala, hugay na kong hilak, nya siya, hugayan na sa niyang dagan, wapa jud na human, ikaw nga makasulod ka lang sa boarding house, makasulod ka lang jud. Mauto nga, wala pa, nag-alas 6, nag-alas 7, hangtod nag-alas 8, pero nagbaras-baras pagyapon ko, nagdalaha pagyapon ko datong sundang, kay mura kog nawad-an og kuan, panghuna-huna dato time pahuway ko dato sa kuan na may ilahang kuan dato cultural, ugay na kong lingkod dato sa cultural nya, gipasiplatan ako sa boarding house sa gate kung musulod siya. Mao to, pagkataod-taod jud, nagsulod jud siya,
nagsulod dito. Karon, ingko nga bantay ka karon, nagsulod ka ha. Corner ka gid karon. Pagsulod nako, gisira din akong gate. Nya na may lakdad to, gilak yun ako ang gate. Kay ako nga di jud siya makagawas. Kay mura jud kog nabuang nga tuk-tuk siya dito sa pultahan, wag jud siya nagawas. Di sa ato pa. O, mas maayo kalimtanay na lang ta. Nya ingana. O mas maayo pag wala na. O mao to nga magito sa kung na. Karon nagsulod man sa boarding house. Akong giingnan. Ablihin ni pultahan. Kung dili ni mo ablihan, tigbason jud ako ning jealousy karon, tigbason jud ako ni. Mauwawan kagid karon. Mautong akong gingana siya. Nya, ingon na rin siya nga, ablihan ni nako basta ayaw ko unsaa. Engko ablihin ni. Kaya og di ko nimo ablihan, dugayon ko nimo abli karon, mapatay tagid ka. Mautong dugay pa jud kayo. Siya nga ayaw lagi ko kaunsaa. Iko nga ablihi lagi ni. Kaya og di nimo ablihan karon. Nagi duha sa ato karon mga matay dinhi. Mauto nga agablihan niya. Nya ibalik na pud og lak. Di agsamot kog laguton. Agsamot jud kog Ginoo ko. Sungayan na dayon ko. Ingko nga unsa man dinhi mo nigablihan. Naiman sa siya nga ayaw lagi kog unsaa, dili na ko muutro. Iko nga ablihi lagi ni, na mo tong nagyawa-yawa nako kay di man jud ablihan, agablihan niya unya ibalik ra din og lak di aglaguton ko. Nya mao to Karon kung unsa man kiana na kong jealousy. Anak nako sa sundang. Kung unsa man di kag abli kay buak jud ni tanan karon. Unsa man di ka mo abli kay buak jud ni tanan karon. Na, gilagot na ko nimo gabi pa gipagawas ka dito, wala ka nagawas. Bantay jud ka na ko karon, bantay ka patyon tagig ka. Mao to. Kay di jud niya ablihan. Ag-ablihan niya pero ag-ibalik lagi niya sira. Iko nga mo to nga gibunalan ako ang kuan. Pulo sa sundang. Gitok-tok na kog kusog dito sa pultahan. Sige. Bantay ka karon. Mga buak kini karon ang mga buak. Mao to nga giablihan niya. Karon nakasulod nako. Nya hugaya na niyang hilak. Ingko nga ay gid kog hilak-hilaki. Kuliraha ka. Karon ka nanggigil jud ko sa imuha. Karon ka patyon tagig ka. Nya na may bag niya nga nay sinina. Kato. Giana-ana niya. Hawid na siya sinina. Na kay ako kay ingko nga karon ka lang dunggabot ka pag ana nako. Iana po niya ang bag di. Ang bag mo agka doslakan. Mao to nga ingko nga karon lang bantay ka gid ako. Nya nay martilyo. Na may martilyo. Kuha na akong martilyo og sundang akong gawiran. Ko karon ka lang. Nanggigil gyud ko sa imo ha. Bantay ka. Kulira ka luod kini mo luod. Di nako luod. Iko nga imo rang gitugsaw dito sa gikulira. Patyon tagig ka karon. Motong giingan ako iko nga patyon tagig ka karon. Nanggigil jud ko maay nimo. Mato nga ngani na. Hawid ko sa kuan. Martilyo daw sundang. Ag-anaon ako siya. Ag-ana po niya. Ag-anaon ako. Ag-ana po rin siya. Dib. Huna-huna na ako. Iko nga animala ka. Kang ka lang. Nya hilak siya. Iko nga ayaw ko kuan ko ana sa imong hilak-hilak. Kay di na ko kaluoy nimo. Isilusan kay ka hugan nimong silos-silos nako unya karon ikaw ray nagpakasala. Dito pa jud Ginoo ko, amiga pa jud nako. Wa jud ko bagdaw ninyo mga traidor jud mo mga animala mo. Patyon tagi ka karon naagi mamatay na to duha karon. Matunggingnan ako siya. Karon pag doslak nako, agiana po niyang bag. Isagang man niyang bag di. Wa na ang bag na buslot-buslot na. Pag ana po nako sa martilyo, iana ang bag po ikuan. Mao to nga ingon siya nga dili na kuno siya muutro.
Nya hugay nang hilak. Luha og sipon nag-abot kay huganan yang hilak. Iko nga unya kung magutro ka unsaon taman ka, ha? Patyon ta na jud ka. Patyon ta na jud ka. Oh, mao to. Nain siya nga dili na jud kog utro, dili na kog utro. Kung mag-utro ko, patyan ako. Mao to. Nakahilak na pud ko. Kay ako dali ra man jud ko maluoy sa dinuon. Dali ra jud ko maluoy. Nya ingana nga kuan, lahi man lagi sad ning diri gid atong ipakuan bitaw, patigbabaw. Kani atong pagbati mo ipatigbabaw kay maskin gibinuangan na ta, sige lang gihapon. Maskin gibinuangan na tag maayo, sige lang gihapon. Ingani kabuang ang atong pagbati. Na mao to nga dungan mighilak. Iko nga sa sunod di na ko gusto nga makasala pa ka. Akong giignan. Di na ko gusto nga makasala pa ka. Nya ingon din siya, babe, dili na ko magkuan, dili na ko magpakasala. Iko timan-i jud nagmaayo, timan-i. Kay ug mabuhat pa na nimo utro. Nagi-isa sa ato mahanaw aning kalibutana. Ako siyang gignan. Nga nina na okay na mi. Pero pagpangatog na walay abay naay unlan sa tunga. Kay gahuot pagyapon akong dughan nga wa ko kasabot nga di ko ka-imagine nga kuy gitugsaw na nimo sa kuan animala ka unya naa ka sa ako nagbalik bantay ka na di ko pakakuan. Mao tong pila ka adlaw na okay na pero mao gyapon ang unlan nasa tunga. Kay di jud ko gusto pig-id niya kay murag aglaguton ko gunawna pa niya. Na dato nga time imbis na okay na mi, pag duty na ako dato nga panggabi agoy ang baji kay nag-adto man dito, nagpasumangil og lingkod-lingkod. Dato nga time nag-uban man siya dito sa kuan tindahan nya na may katuganan dito sa likod lagi di. Giadto na ko siya dito sa likod, bunloton pa na ako pagawas. Kay murag nagbalik na pud akong sungay, nagtubo na pud. Gibunlot na ko siya. Birad na ko siya dinhi daw. Gigawas na ko dito daw, gitukbo na ko siya dito sa baji. Ko nga, dara, sige. Nalauban mo dito, lakaw. Layas mo dito, asaw paingon. Na motong na yun siya nga. Naon sa mga kabib nga, wala naman. Ko nga, layas mo dito, layas. Motong ang baji. Na ko, lamig kay ang baji. Lamig kay anaon gina kong buhok sa baji kay lampurnas ginako kay nganong nagdul-dul ka, nagkagubot nami unya karon traidor kay ka. Nagkagubot nami unya anana pa ka dinhi, pakita pa ka dinhi. Di lamig kay bunlot-bunloton daw lambod-lambod tiyang buhok. Kay hunahuna nako traidor kay ka ha. Amiga ta unya ingana ka. Mo to naglagot jud kog maayo niya. Namay ka nang kuan sa kuan putaw. Bayubad para kung putaw gianal, di mo man layas. Di lakaw tong baji una-una. Agay kay ang laki kay ang akong partner kay kuan pa man, pundo pa man siya. Anaon pa nako. Lakaw siya. Naigo man dito yaha dinhi. Kaninda ni di nagdugo ay. Wa gyapon ko naluoy niya. Kay inko nga layas mo dito. Layas mo. Nya una-una po na ako, sakit kaya akong dugan. Sakit na po kaya akong dugan. Kay una-una na ako na po, sigundahan na po to karon. Mutungin ko nga, animal gid karon, animal gyud. Bantay yun mo na ako. Moto, hugayin taon akong hilak. Moto, nibalik na po siya, ang partner na ako. Ko nga, ayaw gipakita na ako. Diretso dito, uban mo. Kay animala mo ha, mga traidor mo ha. Siya, wala na. Dili na. Makigbuwag na ko. Unta niya, kay dato nga tayo, makigbuwag na biyang tajud ko niya. Nag-loan jud ko dato. Kay para lang nga mag-uli siya, pero pag nana ang kwarta, wala na siya nag-uli. Kaya ang gusto niya, nga makiguban siya sa kuha. Mao to nga, ngayon siya nga dili na. Nga, mao to nga, hinahinay. Mao tong pagkatulog na mo, di gyapon kog abay niya, di gyapon kog pikit niya. Pila to kabuan. Mautong ako wa na pagkakuan na wa lang mura ra ko kuan maglakaw ko maskin asa na din kog pakalakaw asa ang disco ato ako
duty ko buntag, pag out na ko, pandisco na pod. Ya pagkabuntag, duty na pod, pag out na pod, disco na pod. Ingana ako kung kuan sa una. Nya mag-uli ra ko nga hubog. Nya ako nakakuan sa iya kay maskin tud og ingadto ang akong kuan sa iyaha. Pag uli na nako nga maskin hubog ko, atimanon ko niya. Punasan ko niyag ininit. Unya, usay lagi kay kabuling-buling nako kay lahi maning nasa bukid-bukid nga diskuhan. Kay abog kaayo. O kabuling-buling nako. O mo to nga trapuhan ko niya. Nya mao na to nga agkaanam-anam na dayon. Agkanam-anam na balik ang among kuan. Nya mao to, nya pagkahuman din dadto, na okay na mi. Nya okay na din among kuan panag-uban. Mao jud to'y pinakakuan nga away sa amoa pagpuyo. Sulod sa pila mi katuig. Katog jud mo pinakagrabe nga away. Nya kay baw na siya sa ako og unsay dili na ko ganahan. Karon sa ako side, okay na sa ako kay ang laki magpakalaki man jud sila. Mangita man jud sila kapartner nila. Manang okay ra sa ako pero ayaw lang jud og pangita nga kaparihan ako. Kay usa pa may pulos na ako nga nangita pa man kaglain. Diba? Pero og bahin sa mga yan na bai, di jud ko magsilos kung bai. Pero ngan nga kaparihan ako, magsilos jud ko. Pero pag bai, di ko mo silos kay natural na naa. Bahala sila pero ayaw lang ko pakita. Mo nang ako karon. Bahala mo. Basta ayaw lang ko pakita.